Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, o kagugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, mananaka ninyo. Manang sa kanino. Mahisoon mag-inulso kita sa atong mga sala, aron ng kita, alang sa pagsaulog sa Santos na Misa. Nagakumbisa ako sa Diyos, na mapagagamon sa tanan, O kayo mo isuon, nga nakarapat sa akong katuyamon, sa unang-una sa ulong sa buhat, o sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan na mamuyo ko masal ka Maria na kanunulay, sa tanang ayon mga santos, o kayo mga ison, aron nga mo iampo sa Ginoong ang Diyos. Kaligaligtan ka sa Diyos na makagagahon sa tanan o kasayloon sa atong mga sala. Dadunod kagtanya nga to sa kinabuhing gayon. Amen.
Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugod ni Yesu Kristo, imong anak ug sulugoon, imong ibangon ang usa ka kalibutan nga nabukan. Palingkaw sa kami sa sala ug daghang kaminganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hayo ang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinondro, ikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod ka na ko ang Espiritu sa Diyos, ug ipatindog niya ako. Unya, iingon ang tingog ka na ko. Ipadala ko ikaw adto sa katawan sa Israel, katawan na masutilon. Sila ang ilang mga katigulangan, nagmasutilon ka na ko. Mga gahi silang ulo o walay pagtawad ka na ako. Busa, ipadala ko ikaw madto kanila o ingna sila makinig ang isulti sa Ginoong Diyos. Sa ingon, masayon sila, maadunan ay propeta niya kanila, mutuo sila o dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliupo sa iyang kaluoy. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliupo sa iyang kaluoy. Kanino iyahat ko ang akong mga mata, kanino nga naglingkod sa trono, diha sa kalangitan. Maingon na ang mga mata sa mga sulugon na lalaki, nagabantay sa mga kamot sa ilang mga akalo. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliupo sa iyang kaluoy. Maingon na ang mga mata sa sulugon na babae, nagabantay sa mga kamot sa iyang akalon na babae. Sa ingon usab, ang atong mga mata, nagatutok sa Ginoo nga atong Diyos, hangtod lumaluoy siya kanato. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliupo sa iyang kaluoy. Kaluy kami, O Ginoo, kaluy kami, kay nagtawag na kami sa among pagdamay. Ang among mga kalag ipuno o tayo sa bugal-bugal sa mga mahitason, sa pagdamay sa taong galuso. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliupo sa iyang kaluoy. Kinondro, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, aron dili ako mapahitason tungod sa daghang katingalahan mga butang nga akong nakita. Gihatagan akong sakit nga gigamit ni Satanas aron maghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nag-ampo ako sa Ginoo nga iyang muhaon kining sakita, apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalikon ang akong gahom kun luya ka. Busa ikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang,
aron maampun ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, o ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kung huyang ako, nan ligon ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maayo sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Imayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus bibiya ni atong dapita ug nipauli sa Nazaret nga iyang lungsod. Ug nikuyo kaniya ang iyang mga kinunaan. Sa adlaw ipapahulay niadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghang mga tao dito o sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa na na sila, di man niya hikatuni ining tanan. Unsa mang matanga sa kaalaman, kining nabatunan niya, o giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria o gisuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Dili bang niya mga igsuong babae aniya mantinhi magpuyo? Tungod niini wala sila mutuo kaniya. Umingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang David gawa sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo o sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro dito gawa sa pagtapigon sa iyang mga kamot niyantong pipilag kamasakiton o naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Unya niyato si Jesus sa kasikbit nga balangay o nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Mga isuon ng mga pagbasa na ito karong Domingguha, naghisgot ng tungod sa unsa kalisod sa kinabuhi, no? Sa usa ka propeta. Sa balaang kasulatan, ang propeta mao ang tao nga sinugo sa Dios aron pagdalag mensahe para sa iyang katawhan. Kadaghanan na nila dili paminaon. Kadaghanan nila lutuson, dauton, pasakitan, ugani pakyon. Sa unang pagbasa, nga ito nadumog from the book of Ezekiel, ang Diyos nagpadala kang Ezekiel ngadto sa Israel, usab ka katawhan nga masupilon. Nakabalo si Ezekiel nga kining mga tawhana, mga gahi o ulo. Apan isa na sayod siya nga dili siya paminaon, si Ezekiel niadto gihapon sa mga Israelita aron pagdala sa mensahe sa Diyos. Maminaw man ang katawan o dili, ipasabot sa Ginoo nato nga ang importante masayod ang mga tao nga adunay propeta sa ilang kaliwala. Ang propeta mao'y magpakita, magpadayag
sa makanunayong pag-amuma sa Ginoo haluyo sa pagkamasalaygon sa tao. Diha sa atong Ebanghelyo karon from the Gospel of St. Mark, si Jesus nakasinati o susamang kalisod sa pagsangyaw nato sa iyang kaugalingong katawhan. Ang mga tao na kailan niya nga anak lamang siya sa usa ka panday. Ug tungod niini wala nila tagda ang iyang mga bulawan ng pagtulunan, prejudice. No? Si Jesus mismo nakaingon, walay propeta nga madawat sa iyang kaugalingong lungsod. Muna siya effect sa prejudice, familiarity, natay alugin mo nag-ingon, familiarity breeds contempt. No? When we become too familiar with something or a person, there's the tendency, human tendency na nato na dili sila kagagpili. No? We do not appreciate their value because familiar kayo. No? Unya tungod sa kakulang sa ilang pagtuo, si Jesus wala nahimo si Jesus, no? Na daghang milagro sa ilang lugar because sirado ang ilang una-una ang ilang kasing-kasing. Unya may suon kung maminaw mo sa ikaduhang pagbasa from the second letter of St. Paul to the Corinthians. Niya si San Pablo nagpadaya kung laing problema sa usa ka propeta. Dako man kaayaw niyang kadasig nga magsangyaw sa pulong sa Dios apan nabati ni Pablo ang iyang pagkatawanon. Nagpagiloy siya sa Ginoo nga tangon ang iyang kahuyang. Apan ang Dios nag-ingon kang Pablo, ang akong grasya igo na makapalingkod nimo. My grace is enough to strengthen you. May suon karong Domingguha kining mga pagbasa nato magpahinumdum nato sa atong bukasyon sa pagkapropeta. Nasayod mo kitang tanan na kita'y bukasyon sa pagkapropeta. Isip mga binunyagan by virtue of our baptism, binunyagan kita sa simbahang Katoliko, we are called to become prophets, mga mensahero sa Diyos nato sa iyang katawhan. Ngadto sa atong mga anak, ngadto sa atong mga igsuon, ngadto sa atong mga higala, ngadto sa atong mga kaubang sa trabaho. Dili nato kana kalimutan, no? Isip mga Katolikong Kristiyano na kita'y bukasyon sa pagkapropeta. Pinaagi sa ato mga pulong, mga pagmaymay, uglabaw sa tanang pinagi sa atong kinabuhi. Atong tabangan ang atong mga isikataw na makasabot sila sa kabubuton o sa mga sugo sa Diyos. Ato kanang tulugagon. Dihay pagi, no? Na medyo hambog iroon, iyanin na ng iyang kaubang madre. Sister, ingon ang balaang kasulatan, walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pero abi mo, sister, ang taga-amo, inigsunin ako, malipay sila. Ang madre kalo makaayaw ito bang siya, maingon siya, Pader, dili man question kung nalipay pa ang mga tao, wala. Ang question, Padre, kung ikaw, propeta ba o di pakatawa? May suong nagadaban natin, no? Na kagpari na magsigilan kagkatawa kanang makapalitaw nato. Pero kanang medyo seryosohon, dili taganahan. Ganahan kagpari na dili manaway. Kanang dili musulti sa tinuod. Ganahan kagpari na dili magpahimamuno. Kanang enjoy rata. Kapan mo igsuon, hindi nga matang sa pari o magsasangyaw, dili tinuod ng propeta. Ang tinuod nga mensahero sa Diyos, magsulti yun sa kamatuuran.
Ang tinuod ng mensahero sa Dios magsulti siya sa tinuod o dili lang sa mga utang nga ganahan o gusto sa tao mga dunggan. Magsaway siya kung tunay na utang pinuhatan o magpahimangno siya may tungod sa mga Diyos ng sugo. Mao ka na ang propeta sa Diyos. Abi niyo may suon dili lang sa mga pari, no? Nato makita kining kakulangon sa pagsangyaw kundi bisan sa mga laiko. Patapos sa kanato. Ano na bitaw ang mga tao, mga komentaryo, susnindot ning among leader, no? Kay dili mga sapa, dili mamadlong. Ang mga anak, ako'y maingon, ganahan din ko sa among daddy, kay dili gibadlungon. Pasagdan rami maglakaw sa asa, kasi kano sa oras ng ulit, muna ganahan din ko sa among daddy. Na ako'y mga estudyante limon, ninduta among teacher, pasagdan rami, dili nihatangan og assignments. Munang love kay na ko si teacher. Kaya dili siya mo handa og assignment. Lingaw ra kaayo sa classroom. Ganahan pa sa mga tao nga dili manaway sa atong pinabuhi o pinuhatan. Pero ang pangutana may suon, kini ba ang gusto sa Dios? Dili, no? Dili. But where does the hesitation of taking our Christian role as prophets come from? No? Ano na may pagpanagana, ano na may pagpanagana? No, ano na may pagduha-duha sa atong pagsangyaw sa maayong balita. Kasagaran may suon dili nato mapuy-an ang atong pagkapropeta tungod kay dili kita ganahan o manghilabot sa kinabuhi sa uban. Moingon dayan ta, ila man ang kinabuhi, pasag nila na sila. Dili lang kita manghilab tanay. Dili lang ta maghilab tanay pag kinabuhi mo inyo, pag kinabuhi sa buhang diri. Una itong kasagaran na buhaton. Pero may suon kini nga batasanan, no? Dili Kristiyano, dili Kristohano. Tungod kay kitang mga binunyagan angay nga magpakabana sa usag-usa. Tinuod, no? Dili maayo nga kita manghilabot, pero dili man sayo kung kita manginlabot. There's a difference between these two words. Ang atong igsuon o kauban na magkinabuhi supag sa kabubuton sa Dios, angay nato nga pahimangnuan. Kini mao ang pagpanginlabot nga gisugo ni Kristo sa iyang mga ginunan. Unsa ang ingon sa atong Ginoo? If your brother or your sister sinned against you, go show him or her his or her fault between you and him or her alone. That is in Matthew, Matthew chapter 18, verse 15. If your brother listens to you, you have gained back your brother. Wala yun miingon ang atong Ginoong Jesucristo, mapasag diyan yung suon na magpabilin sa sala. Wala miingon ang atong Ginoo. Ang laing hinungdan nga nga magpanagana kita sa atong pagkapropeta, mao ang atong pagkatawhanon. Maulaw ta sa isang Pablo, sa ato na doon sa second reading, maulaw ta magtudlo unsay angay tungod kay makasasana man sabta. Maglisod kita sa pagsaway, sa binuhatan sa uban, tungod kay ano naman puntay kahuling mong kahuyang. Aban mga igsuon, hindi kini mao angay yun o patigbabaw kana
Tinuod sa mga San Pablo, angay kita mo hangyo, mangayo sa Ginoo grasya na maoy makadasig nato sa pagsangyaw sa maayong balita ug sa kamatuoran. Busa, maningkamot sa plan no, nga magtarong aron aduna kitay igong kredibilidad sa pagtuman sa atong mga kaakuan o isip mga propeta sa atong Diyos. Kamo mga ginikanan, no? Let us teach, let us preach by our examples. No? Ang mga kabataan nato karon kinahanglan gayud pahimamuan, giyahan, tudluan. Kung magsugod ka na sa inyong pagkinabuhi, example kayo, dili lang sa pulong, wa kinay-effect ka ng pulong na wala gibuhat, walay maminaw nato. It's a challenge for all of us. Isip mga binunyagan sa Simbahang Katoliko, ang atong tahas, ang atong kaakuan na mga propeta sa Diyos. Matod pa sa Diyos na San Pablo, siya maoy maghatag sa grasya o magpuno sa atong mga kakulamon isip mga propeta. May suod sa katapusan, pamutanan natin. No? Unsa may atong buhaton ko lang atong kahimangno dili paminahon. Kasagaran atong na sinapi, no? Ug ang atong mga pagpakabalang isipon na dautan sa atong mga silingan, unsa atong buhaton? Now atong sabton nga tahas nga gisanon sa Dios kanato, mao lamang ang pagsulti sa kamatuoran o ang pagsangyaw sa iyang kabubuton sa atong pulong o sa atong buhat, sa atong kabinuhatan. Mamunga man kini o dili, iya na kana sa Dios. Iya na kana sa Dios. Puy-an lang natong atong responsibilities, no? Sa pulong sa buhat, no? Sa Ginoo na ang sobra. Iya na kana. Sa pagkatinuod ang Dios, dili man kita ang makapausap sa kasintasin sa tao. Ang Diyos, kagay, ang iyang grasya. Sa ato pagbuhaton lang nato ang atong papel, matod pa ni Saint Teresa of Calcutta, in the end, it does not matter whether we are fruitful or not. What matters is that we remain faithful. Nindot pamalandungan. Mas kita mamungan, no? Sa atong pagpaningkamot sa pagbuhat sa tarong. Ang Diyos ay bahala, basta ibuhat natong atong mga tungdanan. What matters is that we remain faithful. Busa may suon, speak the truth. No? Even if your voice shakes, even if people walk out your life because of Christ. Manilugit ang tanan ang katong ipadayan ng atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios sa mahal ang kagagahan sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga pagkakabili pamanita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Kristo ang bugtong nga sa Dios. Yan ang samahan sa ulapay katolikan. Diyos ikas sa Diyos, kahayag ikas sa kahayag. Patuloy Diyos ikas sa Diyos na bato. Yan ang pinipinuhan sa tinaya samahan. Inami kaniya na nahimo ang tanan. Tungod na nato mga tao kaala sa atong kawasan. Ikaw siya ikas sa langit. Sa lahat sa Espiritu Santo. Nahimo siya mamilawas ikinagabay ng ulay o nahimong tao. Tungod na nato ikas siya sa krus na tugod ni Poncio Pilato. Nag-ato siya na matay ng binubo. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan.
Isa ka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa mga. Bumalik siya ang may mayaman, ang pagungos sa mga buhay sa mga binatay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga kahatas kinabuhi. Nagaligtas siya sa mahanod sana, dungan sa mahanod sana, isimba siya ug himaya, ug isulti pinahamis ng mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos sa Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagayta kami sa usa ka bunyan, alang sa pagsayuwas sa mga sala. Nagkaparod kami sa pagkabanaw sa mga binatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Masaligong sa kaluoy sa Dios, malamog kita ngadto sa atong may hugmaong amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa tanan na nanginahanglan. Moingon kita, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magpadayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo, alang sa tanang katawhan, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanglimbasog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios ug makaampon og bagong paglaom, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nakasinati panaog-daog o pagpaghadlok, makaampon o kalig-on sa una-una o kalinaw sa kasing-kasing, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may kamatay na balatian, makaila o makasinati sa pagkupay o pag-alima sa Ginoo, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga imuuntan isipon nga tapos kung mapuslanon, alang kanamo, nga ang halang Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga matay ilabi na kadtong ipamisahan karon, makadayon na dito sa langit ng kingharian, diin wala nay kalisdanan o pagpanglutos hinuon, mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios, mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Mapangurong Dios dungga ang among mga pag-ampo o itubod nga mas mahadool kami nga nakanimo matag adlaw. Kini among ipangagap pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon,
Buhaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo kining gasa nga gihanan alang sa himaya sa imong ngalan. Maglimpyo ta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga nasa kinabuhing kayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo ug buhi ug hari hangtod sa kahanturan. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahanis katunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong kayo nga magpasalamat kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kaysa na kung kaluoy gihugma mo gayon ang kalibutan sa ingon nga imong ipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang ipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihugma diha kang Kristo. Iusi kanamo ang imong mga grasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apa nahiuli-uli kanamo pinaagi sa pagsugod sa imong anak. O busa ubang sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog silang walay hunong nakakawi. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala mo ang Espiritu ng pagsantos ng limang gasa, aron mahimo kinihalang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaulingon, mikuha siya upan, ipasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini ngadto sa iyang matinunan o miingon. Dawa ka kini ninyo nga tananukan na, kay kini mao nga akong lawas, ay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, ihatag nini ngadto sa matinunan o miingon. Dawata kini pag-inom ka mga tanan ikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay ang kasabutan, ang dugo may ula alang kaninyo, o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala papasayo. Buhata kini ang paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Nagahalad kami kanimo ang mahaninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug mawalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ihulito among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga mong igsuon nga namamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nakamatay dahil sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong among. Kaluoy ikiming tanan, himuha kami ang iyan nga magkaanggit sa kinabuhi tunay. Uban ni Maria ang ina nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ni kamaday gunugang ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan tumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-abot na sa bahan at ang kapito ng mga puno magitulog na nato sa atong mga lubos. Umabot ka na mo ang iyong gingharian, patungan iyong pagod, inisayo ka ngayon sa langit. Ang kalano ng sa matatanda, ihatag ka na mo karong adlaw, upang sa'yo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasalakan namo. O dili mo kami itubyan sa mga panulan. Inunuan luwasan kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo ngayon mo kaming luwason sa tanang kautan. Natagi kami sa kalinaw nining panahon na alam tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala ug nahilayo sa tanang kasamo. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang mga manunubos. Ginoong Jesucristo nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibinig ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug simo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw ang buhi ug haring hangtod sa kahanturan.
Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ang pag-inig. Peace be with you. Kinimang kordero sa Diyos nga nagawatan sa mga sala sa kalibutan, bulan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Mag-ampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdayeg kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihanda kanamo dinhi ninyo Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa mga Valenciano ngadto sa inahan sa mga sinalikway, kitang tanan. Kaluhin kami, Senyora, ang inahan namo. Panaligdi ang among banay, ang among lungsod, ang among nasod ug ang tibuok kalibutan. Ipahilayo ka namo ang mga kadautan, katalagman ug mga kasamo. Iusa ang mga kasing-kasing nga nagkadurag, uban sa kalipay nga among pagabatiyon, isip imong mga anak. Pinaagi sa imong panabang, mahatagan ta ang tanang parokyano, sa mga grasya nga ilang ikinahanglan, sa kalag ug sa lawas. Tanduga ang mga makasasala nga mabalik sa Dios. Matabang niyang mga masakiton, nga sila magpahilubon sa ilang giantos. Lamdagi ug dasiga ang among mga seminarista, nga makahalas sila sa ilang kinabuhi, isip mga pari nga gikan sa Valencia. Iyayong tultuli kanunay ang among mga kaparian, mga madre, mga relihiyoso ug mga misyonero, nga magmakanulayon sila sa ilang bukasyon sa pag-alagad sa Dios. Maiusa unta kami uban kanimo sa gingharian sa langit, ug magsimba ug magdayon sa langit ng Amahan, uban sa imong anak nga si Jesucristo, nga nahiusa sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manlingkod. Atong pasalamatan ang sponsor sa atong bulang karon nga mao ang Mother Backers Guild. Daghan kaayong salamat. Mga panibalo, ang sponsor sa bulang sunod nga Domingo mao ang God the Father Movement. BEC Masses Schedule, July 9 adlaw nga Martes, BEC Barangay East Balabag alas 6 sa gabi sa Barangay Gymnasium. July 13 adlaw nga Sabado, BEC Barangay Luma alas 6 sa gabi, Santo Niño Chapel. BEC Lihok Sulban, July 12 adlaw nga Biyernes, BEC Barangay Mangpas alas 5:30 sa hapon. Ongoing ang enrollment sa Colegio de San Pedro Recoletos for the school year 2024-2025. Nagadawat na usab sila ug mga enrollees for grade 1 level. Ongoing usab ang enrollment sa mga grade 1 pupils. Alang sa mga interesado, palihog lamang pagduol sa opisina sa among eskwelahan sa adlaw nga Lunes hangtod sa adlaw nga Sabado ug bukas kini gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Ang sugod sa klase pagpahimuon karong July 15, 2024. Ang replika nga imahen sa atong patrona inahan sa mga sanalikway ay naara karon sa BEC Barangay Mangpas. Ihatod kini sa BEC Barangay Liptong karon umaabot nga Sabado, July 13 sa alas 9 sa buntag. Ang atong sulod nga project mao ang pagmapintal sa sulod ug gawas niining atong simbahan. Ang atong second collection atong itagana niining maong project. Kinsa usab kadtong buon mo donate niining atong project, pwede nga inyong ihatag ang inyong donation diha sa opisina sa parokya for proper acknowledgement. Ang mga katekista maghimo na usab sa ilang catechism for first communicants. Dinhi sa atong parokya, ang catechism classes pagsugod ugma, July 8, adlaw nga Lunes, sa alas 3 sa hapon. Palihog sa pagdala o kopya sa baptismal certificate. Publication of marriage banns. Samuel Antique, Saicon Jr., 29 years old, anak ni Samuel Buwal Saicon Sr., o
Visitasyon 40 Antique. Lumulupyo sa Upper Cantil, Dumaguete City. Buod mga asawa ni Sandra Claire Panotes Lupio, 27 years old, anak ni Roberto Pionera Lupio, ug Maria Jessica Tugalan. Lumulupyo sa Upper Cantil, Dumaguete City. Ang kasal pagahimuon karon July 20, adlaw nga Sabado, sa alas 6 sa buntag. Russell Aranias Rizare, 27 years old, anak ni Jovito Lobo Rizare, o Concepcion Quinita Aranias, lumulumpyo sa Padre Garcia, Batangas. Buod mga asawa ni Ira Ann Cabina Sigordiano, 28 years old, anak ni Anastasio Cabo Sigordiano, o Felisa Tawid Tabinas, lumulumpyo sa Bungaw, Valencia. Ang kasal pagahimuon karong July 20, adlaw nga Sabado, sa alas 2 sa hapon. Junior Calisaban Caspe, 25 years old, anak ni Venancio Caspe Jr. ug Mirna Calisaban, lumulumpyo sa Purong Okra, Bungaw, Valencia. Buod ang asawa ni Kathleen Joy Orphanet Luay, 25 years old, anak ni Kim Luay o Covenica Orphanet, lumulumpyo sa Purong Okra, Bungaw, Valencia. Ang kasal pagahimuon karong July 24, adlaw nga Miyerkules, dito sa parokya sa San Isidro Labrador, Hunong, Dumaguete City. James Remolano Paradero, 30 years old, anak ni Jaime Alburo Paradero ug Alicia Noel Remolano, lumulumpyo sa Pulang Bato, Valencia. Buod ang asawa ni Buenaventura Osencilio Margaso, 45 years old, anak ni Jesus Berganio Margaso ug Damiana Silate Osencilio, lumulumpyo sa Pulang Bato, Valencia. Ang kasal paghimuon karong July 27, adlaw nga Sabado, sa alas 6 sa buntag. Alang sa mga adunay mga pagbabag o dili pagbuyon kabahin sa kasal sa mga kalasgon nga atong gitawag, palihog lamang sa pagluod sa opisina sa parokya. Daghan kaayong salamat ug palihog maninyo. Ang Ginoo manakan ninyo. Salamat sa amin. O ang panalangin sa magkagahong nga Dios, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo mugod sa taga ninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahatulan. Amen. Tapos ng misa tanang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.